Pastor, may hapon, Pastor. May hapon usab. Ang akong pangutana, Pastor, di ba, nabutang man sa Bible na sa pagbalik sa Ginoo, ang tanang tao makakita. Okay? Tinood tanang na, Pinadayag Kapitulo 1, atong basahon pag balik igso na aron madunggan mahibaw usab sa atong audience kung unsa nga bersikulo ang imong gina-refer. Ang imong gina-refer igsoon nga bersikulo ang Pinadayag Kapitulo 1 bersikulo 7 nagingon, tan-awa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mga mata. Sa tanang na nagdughang kaniya ug ang tanang kabanayan sa yuta nagminatay tungod kaniya. So tanang mata, miyo kag tanang mata, it is an expression sa biblical expression igsoon nga abot pasabot tanang tao. Okay? Go ahead igsoon, follow up. Ano to, Pastor? Di ba sa Bible nga pagbalik sa Ginoo, ang tanang mga mata makita katong nangamatay sa matarong. Okay, Igsoon. Ang gihisgutan ini Igsoon sa iyang pagbalik, mo ni ang naabtan nga mga buhi. Nay naabtan nga buhi nga mga matarong, nasay naabtan nga buhi nga mga dautan. So arita sa mga matarong nga naabtan nga buhi, okay? Atong basahon sa Biblia Igsoon aron dili nato aron matagaan nato hayag kana nga mga butanga. Unang Tesalonica kapitulo 4 sa iyang bersikulo 16. Una dirita sa buhi. Okay, 4:16 kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit. Okay? Bersikulo 17. Og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasagaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo. So naay mga tawo nga matarong nga sa pagbalik ni Jesus Christ buhi nga wala moagi og kamatayon. Naa say mga dautan ni igsoon nga maabtan ni Jesus Christ ni ini nga panahon na. Pero unsa may ilang buhaton? Pinadayag Kapitulo 6. Okay, atong tan-awon. Pinadayag Kapitulo 6 sa iyang bersikulo igsuon, sugod ta dinhi sa bersikulo 15. Ug unya ang mga hari sa yuta ug ang mga kadagkuan ug ang mga general, ang mga dato ug ang mga kusgan ug ang matag usa o lipon taong gawas mitago sa mga langob og sa mga pangpang sa kabukiran og na nag-ingon ngadto sa kabukiran og kapangpangan, tumpagi kami og tabuni kami gikan sa naong nga nagalingkod sa trono o gikan sa kapungot sa kordero. Remember, si Jesus Christ gi-address usab og kordero, meaning gamay nga karnero. Gani kung sa balik kang John the Baptist sa John chapter 1 verse 29 nang ingon si John the Baptist, "Behold, the Lamb of God will take away the sins of the world." Tanaawa, ang kordero sa Dios magakuha sa sala sa kalibutan. Ang rason dinhi ang mga dato, ang mga general mitago sa kapangpangan igsoon og mga langob kay dili sila makaantos magtan-aw sa naglingkod nga kordero, meaning si Jesus Christ. Kay this time igsoon grabe ang glory ni Jesus Christ nga ang mga tao maglisod og tutok nga na kaniya nga ang mga tao mutago sa kapangpangan tungod usab sa ilang kahadlok. So meaning to say, sa iyang pagbalik, matarong og dautan, adunay mga matarong, aduna say dautan, nga maabtan ni Jesus Christ nga mga buhi ni sila. Mauni ang imong giignon sa Pinadayag Kapitulo 1, bersikulo 7, nga ang tanang mata makakita kaniya. So meaning to say, apil ang matarong, apil ang dautan. Pero walay swerte igsoon, kay ang mga dautan, mga matay kana sila. Okay? Sa pagbalik ni Jesus Christ.